Subay sa mong balita, nagtapok ang mga cause-oriented group nga mihangop sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Alang sa detalye, makauban nato live si Nico Sereno. Nick? Yes, may agi og reaksyon ini pagkaaresto sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nagpahigayon og picket rally karong hapon kining mga sakop sa lain-laing cause-oriented groups sa Sugbo. Alas 5 karong hapon may gilusad nila kini ilang protesta karon dinhi sa Fuente Osmeña Rotonda. Katong kaniadto nga clock tower nga lugar sa Fuente, kun diin kasamtangang gi-construct ang BRT station, may kaniadto mao mo gini ang lugar kung asa magrally ang mga militanteng Pundok. Mausab kini ang ilang gitapukan karong adlaw sa ilang paglusad og lihok-protesta dinhi sa Fuente Osmeña. Panawagan nila hustisya alang sa mga biktima sa extrajudicial killings. Misuporta sila sa pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa kauluhan, aron nga matod pa nila mas maayong manubag ang kanhi opisyal sa iyang mga nahimo o mas maayo nga makatubag kini sa tanan nga mga panghitabo atol sa iyang administrasyon. Dinhi sa ilang kalihukan nga gilusad karong hapon may nagpadayon pa kini duna pagkunumatod pay mga family members sa mga EJK o extrajudicial killing victims nga gikatakda nga mo istorya sab dinhi sa ilang rally karong hapon. Matod ni Jaime Paglinawan sa Bayan Muna, Central Visayas, karong adlaw lang yun nila na organisar kini ilang lihok-protesta karon human sila makadawat sa report kabahin sa nahitabo sa kanhi Presidente nga gidakop dito sa kauluhan. Nakadesisyon sila nga muhimo dayon og lihok-protesta karong hapon in support ni ining gihimo sa International Criminal Court sa pag-release na og warrant of arrest sa kanhi Presidente. Nagpadayon pa may ni mga orasa karon ang ilang lihok-protesta. Gibana-bana nato mabuti og mga 50 ka mga tawo ang niya pa dire nga nagtapok pag-ulhay ilang gyud nagsugod kini ilang kalihukan karon og ubay-ubay pa nga mga speakers, mga mamung karong taw-taon, mga leaders sa lain-lain nga mga cause-oriented ug progressive groups o katong giingon nila nga mga pipila ka mga family members ilang giimbitar nga nakasinati ni atong EJK o mga victims mismo sa EJK ni atong panahon sa administrasyong Duterte. Mo kanang latest may gikan dinhi sa Fuente Osmeña Rotonda. Daghang salamat, Nico Sereno.